and Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagikaroon? Mokining sa kalalaki nga nagtuyo sa Laray, Inayawan, Cebu City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Ryan. Dali na, kaon na. Nagkasukad na ko. Unsa man eh? Nga naman yung kanon? Nga naman day ng kanon. Oh, buta ka? Huwag kita o. Anong nadukot mo na? Nalimtan magod na ko doon kay nang laba mangkukusluyo. Usa pa, di man kinaingon anak kadukot. Ay. Light brown naman na. Makaon naman gihapon good na. Kunyag di ko gusto mo kaon, anak. Magbuti ka. Oh, dong. Ikaw kaon, anak. Kadalang kagbuisit na. Napulaan kasi mong misis. Oh, pre. Ambot, boy. Huwag akong makasabot, pre. Gamay ang lihok niya dito sa bahay. Sa puton rin ko. Wara man sa ka mahigugma sa lain. Huwag man sa dinoon. Aw, ni ay sikat kay nga apre. Ako pa nimo maghimo kag account ani. Ha? Unsa man nga out, bay? Naadi ni nga apro, no? Daghan na kay ko gipang heart nga mga account sa babae. O kung na ako no mo heart back na ako, diya na kuno mi pwede mag-chat. Oh, uy, hala. Naini-chat na ako. Sa ato pa. Ni heart back ni nako. Uy. Karel iyangan. Akong basawan, be. Hi. Naa kay Viber. Gusto unta kung mag-call ta. Wala ba ko'y Viber da? Pero, maghimo ko rin, be. Karoon ba yun? Hi, Karel. Ay, salamat kay imog yung gitubag. Abi na kog dili ko nimo tubagon. Pasensya na. Wala yung ko makabantay. Saon na pa magko'y gibuhat, good? Okay. Maudi ay. Anyway, makalugar kag Sabado? Magkita ta? Ha? Asa man? Aw, pagkikita eh. Di ba delikado, pre? Delikado ba eh? Kung ako ba na, di na ako magduduha eh. Tag-o na yun ako smutil. Oh, ha? Oo. Babae na mo yung nahagad. Oh, pre. Mulakaw ko, Ha? Asa man ka? Gabiin naman ron. Ay, si pangutan na, good. Sa may labot ni mo sa kong mga lakaw ba? May labot ko, kay asawa ko nimo. Hoy, Glyza. Ay, kung isa akong mga lakaw, Kung buo trabaho na no? Napulaan na kay ko nimo. Niagwanta lang ko nimo tungod og alang sa itong mga anak. Ryan. Ay, thank you. Thank you kay nitungag gyud ka. Abi na kog injanon ko nimo da. Kagwapa ra sa nimo kung ijanon ti ka. Sus. So, asa man ta? Asa man imong gusto? Dad ako bisad asa. Okay ra ko.
Grabe. Wa di ko makasuway ini ngadto sa akong asawa. Unsa? Minyo ka? Ah, Nga naman ka magsulti na ako. ha? Wa ba di ka masulti? Ha? Biset ka man di ay. Mangingilad kang dako. Karil. Ayaw nagpakita na ko, ha? Ayaw na ba ya, gyud? Karil. Anong wa mo sa di mo sultihi, pre? Nalimot sa ko, pre. Naman unta ko plano, pre, nga sultihan ako siya. Kay may akong plano nga buwagan na akong asawa. Ay, pita eh. Nawa lang yung tingali sa akong nahuna, pre, tungod na sa kainit ba sa mong lawas ba? Aw, Pita. init. Bago ba gani? Pero gigabaan na ka, pre. Oh, pre. Unsa ning akong nabalitaan, Ryan? Nga may babae ka man kuno. Di man ka may bawa na, ma. Nay, nakakita ni mo nga nisod kag motel amawa ka. Ha? Huh, tiaw mo na. Pagkawa mo'y kalibutan nga gihimo ka ng sumsuman sa mga tao nga nakaila ni mo. Oh, ma. Ayaw pag-ingon ana dong, uy. Sa pamanggidein taon imong gipangita, ha? Kamaayo ra ng asawa ni mo, nya mangita pag yung kaglain. Ay, di na magugkaibaw mo atiman sa iyong kaugalingon, ma. Kahibaw nang mo atiman sa iyang kaugalingon dong. Pero wa na nay oras mo atiman niya tungkol kay mas giuna pa niya ang inyong mga anak. Sumagod. Mahitsura ka ng imong mga anak kung dili pa nakugihan ang asawa ni mo. Oh, ma. Kung ganahan man day kang makaatiman pa si Glyza sa iyang kaugalingon, tabang-tabangi pod kung naa kay bakante. Dili kay adto kasi mong mga barkada. Oh, ma. Sige na, kaon na. Sige. Ikaw, mana ka? Oo, mana. Nidungan ako sa mga bata. Ano sa manhugaran ta ka? Ayaw na. Ako ra. Nahibaw kong gikapoy ka. Kung gusto ka mo paway na lang sa kwarto. Oh, Ryan. Sorry, Daya. Dung. Sorry kung init akong offer me. Sorry kay gisigihan ng tika og singkad to. Nagkasabot ko dong. Nagkasabot ko tungod kay ikaw rasad baya ang naitrabaho nato din eh. Ikaw ra mo idunay pangita aron mabuhi mi. Patas raman tingali. Kay ikaw man sa dangat piman din sa mga liyo ko nun din sa bahay. Maong salamat kay day. Kay bisag di na maayo ang akong pagdani mo. Pero huwag gyapon ka mo biya. Huwag gyapon minimo pasagdi. Hangtod nga dili ka mo ingon nga biyaan ti kadong. Hangtod nga makinahanglan pa kanako. Ni ara ko si mong giliran. Salamat, Douglas. Aw, maayo nun, pre. Kay nakaamgo na ka. Mao lagi, pre. Nakonsensya gani ko, pre, kay bisan tuod ka usa lang mi nahitabo atong karil, pre. Pero na-realize na ko, pre, nga dili gyud deserve sa akong asawa nga binuangan siya. Anak na, pre. Naagyod sa uwahi ang pagmahay. Pre,
Oh, Naapam lagi kay Viber lagi. kinsa mo? Uy, si Karel, pre. Oh. Hello? Karel? Doon na importante gisulti nimo. Magkita ta. Oh, asa? Mabdos ko. Utsa? Dili ka mo to. Nia. Nag-pregnancy test ko gahapon. Tanawa. Oh, Sa unsa man. Kiko, di ko ni mo kayang barugan, ipakuha ko ni. Karel. Please, ayaw na pag-desisyon na yun. Magigsulti pa ko sa akong asawa. Manawag na ko nimo. Siguro alang yun, Ryan. Sorry, Day. Sorry, kikisa ko sa anak. Di nilalim alang na ko, Ryan, pero suwayan akong dawat ang pagkita po ron. Dili ni sayon imong gihangyon ako, pero suwayan ako. Day, Glyza. Gusto na ako. Ngahuman ko mga anak-anak ni mo ang bata. Usa? Dili pa ko andam nga mahimong inahan, Ryan. Busa ako haa ang bata ilig panganak na ko. Karel. Everybody needs a little time away. I've heard her say from each other. Even lovers need a holiday. Grabe akong konsensya sa saa nga nahimo na ako sa akong asawa. Dili lalim ang akong gihatag niya. Bisan hibaw kung sakit alang niya, pero gidawat gyapon niya ang akong anak sa gawas. Gani, siya mo'y nanginahan sa akong anak. Anak na mo ni Karel. Sukad niya gipanganak. Ug sa pagkakaroon, 3 years old na ang bata ug nakita na ko nga nakat-unasad sa pagmahal si Glyza sa bata. Di niya lang kutob, dagang salamat, Amen.